Okay mga kasinsero, ani ata karon diri sa barangay New Cebu. Ug atong giadto kani mao reklamo nga baho kayo kung asa galabay o mga daot nga frozen products o mga laman loob sa baboy. Gireklamo karon sa mga residente sa barangay New Cebu, President Rojas, North Cotabato, ang usa ka tindahan sa frozen products tungod sa kabaho nga mialisngaw sa lugar. Ang hinungdan do sa baho diri is kami. Dili na tinuod. Kanang kanal dira, wala pa mi nagprosenan baho na siya. Unsa hinungdan gitabunan nila na dira pati amo ulay nagibigtabon dira kay baho kayo ang kanal. Stagnant na siya eh. Wala na siya gakuan kanang gadaloy. Baho na siya daan, wala pa mi ga-frozen. Apan, matud sa mga residente, gikan sa ilang tindahan ang kabaho ug usa si Mary Macau miingon nga adunay baho ilang nasimo tungod kay misumbong ang iyang kahera. Nagid ko'y kahira. Apo. Pero habang siya nag-duty, nag-ano siya ngati ang mga customer. Nagareklamo. Ana lagi may amoy. Ingon ako pang limpyo mo. Oo. Dili man sa tuwa sa kanal. Nagsugod ang kabaho sa lugar ni atong unang bulan sa Marso ug hangtod karon hinungdan ila kining gireklamo sa barangay opisyal. Yanaan na diya sa taga Sanitary. sa Presidente Rojas. Niya gistoryahan na sila kung sa po ilang ang tagiya, gistoryahan na kung sa po ilang ang himuon. Comply po nila ang mga requirements nila. So ang isang reklamo nga mo lagi na naday reklamo sa mga Silingan. Okay, ako pong kuanday tanawan po na ko diya, ilang pong ginahinluan. Apan, igo na lang sa pagtulo sa iyang luha si Hazel tungod sa pasangil nga sila ang hinungdan nga baho ang lugar tungod sa ilang paninda nga frozen products. Matud pa, gisunod nila ang mga requirements nga gihatag gikan sa munisipyo ug sa health sanitation. Gina-actionan man namo about sa Rojas, shoulder mi sa Rojas. Wala may problema ang Rojas. Okay man. Dugang pa ni Hazel, siya miingon nga wala sila nagpataka og labay sa mga waste gikan sa ilang produkto. Kanang sa labay-labay po. Di ba sa interview, klaro kaayo. Kami lang gitudlo. Naman mi luti dira nga ginalugnan namo. Napud mi basurahan nga nami luti dira nga gikuan para sa basurahan, para sa bulugnan. Nagi mi luti gipalit dira gawasan ang balay. Una ang unta, ma-actionan kung sa'y maayo. Kaya pwede man matabangan. Baisag kami mismo, ano kung saan maayo nga buhaton. Kaya para, syempre, part as business, Okay, yung bahala. Responsible enough siya sa iyahang negosyo. Kay kabaluman pud siguro siya kung sa kabaho kay syaro dili siya kapanimaho. Dapat responsible siya sa iyahang kung unsa ang cost sa baho sa iyahang kwan. Sa iyang mga gipamaligya. Pero handom ni Hazel nga magkahiusa ug magkasinabtanay na unta sila sayon ra siya duulon ug istoryahon ug dili na unta na moabot sa taas ang problema kay pareho naman sila nga mga negosyante. Wala mo kay problema kay ako kanang makalimot raman ko, mudawat raman ko unsay kuan mga sayo kana-ana. Ang pagnegosyo usa ka kalihukan nga moresulta sa usa ug daghan nga mga negosyante dili sayon magtukod og negosyo tungod kay kini nagpusta sa ilang singot hunahuna og kwarta aron makakuha og motubo pa. Ang mga obligasyon sa pagnegosyo nagtumong sa legal, pinansyal ug etikal nga mga responsibilidad nga naa sa usa ka tindahan. Kini nga balita hatod kaninyo gikan sa Nance Herbal Product. Ako si Larry Subiliaga Jr. para sa balita Radyo Sincero.